Yan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Kapin 200 ka mga kongresista mipirma sa impeachment case batok kang Vice President Sara Duterte. Mayor sa nabalawag sa SGA Barm ug tulo ka security escort sikop sa Comelec checkpoint sa Davao City. Pipila ka armas na kumpiska. Usa patay samtang upat samdan human na aksidente ang usa ka ambulansya sa Sultanaga de Maporo sa Lanao del Norte. 60 anyos nga amahan gitigbas patay sa iyang kaugalingong anak sa Barangay Talandang sa Davao City. Og iring nga gipusil human na tripan matud pa sa silingan sa Davao City naluwas human gipailawom sa surgery. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.